Kining istorya ni Herodes ug ni Juan usa ni ka pagpahinomdom nato nga ang tinuod nga tawo nga nagtuos Ginoo ug nagsunod sa sugos Ginoo lisod-lisoron gyud sa tawo nga nagsunod sa yawa. Lingyay mong tupad ing nakinsay gisunod nimo ron ana nagsunod ganitas Ginoo makapaabot gid ta nga lisod-lisoron ta. Nya kanang naglisod-lisod sa usa ka tawo nga nagsunod sa Ginoo mao nay nagsunod sa yawa. Mao na si Juan nga nagsunod sa Ginoo nga nagbadlong nga hunongon ang sala maoy gilisod-lisod sa makasasala nga mao si Herodes ug sa katapusan gipunggutan gyud sa ulo. Sa atorong mga politicians kinsa may gilisod-lisod ang mga Marcos, mga Pinklawan o mga Duterte. So makita na ninyo ug unsaon nato paghukom. Apan kun ang naglisod-lisod mausad ang mga Duterte, sila na sad maoy instrumento siyawa. Pero sa pagkakaron murag sila'y gilisod-lisod. Ang amahan nga nagsigig badlong sa drugas o sa insurgency o corruption, priso. Ang anak ni badlong sad, impeach. Ang mga supporters, taktak. Naasay kaso, ang usaga, tago-tago na. Ana. Mao na siya ang duwa sa kalibutan. Nya kamo unsa man sugot mo lisod-lisoron o dili? Way tingog mura mo mga patay. Depende na sa atong paghukom. Mao na kining mga martyrs karon sa Japan, San Pedro, kaning Bautista o sila si San Pablo Miki, mao ni sila San Lorenzo Ruiz, mao ra man ni sila mga tuiga sunod ra San Pedro Calungsod, mao ni sila atong mga duol-duol gyud sa atong nasod nga nagpakamatay, naglisod-lisod para sa pagsunod sa Ginoo. Ug unsa may bunga kun lisod-lisoron na ta, musangko gid ta sa kasantos, ang kabalaan. Ug kining mga santos mao ni sila ang gitawag dili lang mga modelo sa kinabuhi nga Dios non, kung dili agianan sa pagbaha sa grasyang Dios non ngadto sa katawhan. Kanindot unta kon mubaha ang atong mga grasyang Dios non. Lingian na sa imong tupad na nagbaha na sa inyo. Dito smulaw ni baha, di man to Dios non kay ni banlas mas mga sapa o ni banlas mas mga balay. Ang Dios non nga grasya basta mo naginay mo baha, daghan ang mahimong mga kaayuhan. Muna sa inyong tan-aw dinhi sa atong parokya, naabay baha sa grasya o uga? Naay baha gyud. Bag-o pa lang tang gibahaan kadtong pag Santo Niño nato nga kana ganing kuan festival. Himo gito nato bisag mubo ra kay panahon kay ni baha ang slots. Pero nindot sa tato mubaha sa unta sa PPSC o sa DPR o sa Grace. Ini baha ang sa Santo Niño, naughan man hinoon ang naughan man ang Grace, ang PPSC o ang maingon sad moron ayaw sad padiroy kay di sad namo makaya og upaton
Ato lang one at a time lang ning ato. Without musabot lang gid ana nya karon kay manaman to unsa naman si atong pabahaon karon kanina sa tingaling PPSC kay sus ato narbang sugdag tukod ang atong bell tower, ang atong CR diha ug ang atong adoration chapel atong sugdan ba kay para makuana human-human gini siya unta inig pista nato kung buhi pa mo karong July 25 kanindot unta. So atong pabahaon ha mga online parishioners o kita mga territorial ato na sa ning pabahaon. May na lang na nga mao ni atong pabahaon kaysa ang atong dugo mo'y atong pabahaon. Mga igsoon, si David gidaig diri sa atong unang pagbasa tungod sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon aron gamiton sa Ginoo. Bata pa kay siya. Iya nang nabuntog ang sundalo nga arugante kayos Gulayat nga champion sa gubat. Tungod kay ang Ginoo mipabaha sa iyang kusog ug sa iyang kalig-on ngadto ni David. Ang ato sang mga martyrs nibaha ang ilang dugo apan malipayon sila nga mibuhat ana tungod kay gitagaan sa sila sa Ginoo og mga grasya. Nagbaha ang grasya sa kalig-on sa pagtuo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ang Dios nga akong manluluwas. Di gid ta pasagdan sa Ginoo, iya gid tang luwason. Hinaot unta ang ato sa mga leaders sa atong nasod, labi ng ato mga gobyerno, kinirong ilang panagbangi wa magkasinabtanay nga nakaapiktar kayo sa pagbaha gyud sa baha nga makamatay sa atong mga kasilinganan. Mahunong na unta ning ilang pagsigi og dawat ani mga yawanong mga batasan. Mga dato naman gini sila nagbaha naman gini ilang grasya, matagbaw unta ni sila sa ilang mga kwarta ug ila na untang ibalik sa nasod ang angay sa nasod. Matod pang Kristo, give to Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. Unsa may pasabot ana, si Caesar mao ang kalibutanong pangulo. Nga ang tinuod nga pangulo dinhi sa atong nasod dili kining atong presidente, kay ang nagpili niya kita man, kita mao'y iyang amo, dili kay siya mao'y amo. Pero kay na lipat man sila karon, mauning wa siya kahimo ang ato rong pangulo, wa makahimo pagpugong sa mga yawanong buhat, labi na gyud kining corruption dinhi sa atong nasod. Hinaot unta nga makahimo siya nining iyang pila na lang ni katuig, murag duha na lang, wa na gani kabo mga duha na lang katuig ang nahibili niya aron siya makapruiba nga matawag siya tinuod nga alagad sa atong nasod isip executive branch nga presidente ato nang iampo. Og ang ato sang ubang mga katauhan, mga leaders, di ta sila malipat nga mura nanog sila tag-iyas nasod. Kung dili sama ni David, mapaubsanon siyang mialagad sa nasod sa Israel, hangtod gyud sa iyang kamatayon. Si Juan sad nga magbubunyag nga mao na gyud nag-andam alang sa pag-abot sa Mesiyas, malipayon pod siyang nagpakamatay og nag-alagad sa katawhan hangtod gyud sa iyang kamatayon. Batan-on pa lang kay siya, mga 30 edad, 30 anyos. Lagi katapusang lingi sa imong tupad na okay na nimog patyon ka. Nako no. Bisag mga tiwasuno na kay gnaong. Di lang yapon gusto mamatay pastilan saon na. Na. Ngayo kita gracias Ginoo ani. Og giampo nato labi nang ato mga batan-on karon mahimo unta silang lig-on
sa pagsunod sa Ginoo sa ilang kinabuhi.